Okay mga idol, natay adobong manok dari mga idol. Tanaw mga idol, oh. Adobong manok Bisaya. Hapit na maluto mga idol. Karawon na to, karawon ba? Kuha na pa ni, tilawan pa ni, o sakto pa ni, o dili pa, templahan pa ni balik. Mo yung manok Bisaya mga idol, no? Lami kayo mga idol. Naka ihaw na gyud sa tong manok nga alagang manok nga mga Bisaya. Puro na mga ano, mga unod-unod ba, talamian na awa na ninyo. So siyempre ang nagluto ani ang atong palawlab diri, oh. Hindi na. Mo ni mindot lami ba kay ni siya maluto. Hurot gining bahaw ron gyud. Guys, dana guys, oh. Luto na mong karubong manok Bisaya. Tanawa, oh, wow. Panindot ana, oh. Impas gyud ni ron. Yara. Mo ni gihukad, no. Gihukaran na to kan. Usa ka jahong, yara. Humot na kayo guys, oh. Humot kayo. Okay. So, sunod na itong buhaton mga idol. Sumhukad nagkanon kay mga ona. Manihapon na! Let's go!